Balitang kakaiba. Okay. Sa atong balitang kakaiba karong adlaw, usa ka lalaki dito sa Brazil nagsugod og reklamo gumikan sa kanunay pagsakit sa iyang tiyan, malipong o daw adunay mitubo sulod sa iyang tiyan. Tungod sa kasakit, nagpa-ospital na siya. Pag-abot niya sa ospital, gipaubos dayon sa CT scan ug pagtanaw sa resulta agay makita sa mga doktor nga adunay mitubo nga tanom sulod sa iyang tinai. Ang tanom kay balumugon sa tomato seedling na naunsa na. Gituungan nga natulon niya ang hilaw nga liso sa kamatis o nga nasangit kini sa appendix area. Tungod sa init ug basa nga environment sulod sa lawas, niturok kini. Gioperahan dayon ang pasyente og naka-recover ang tanom nga dunay mga ugat og 3 ka inches nga gitason nakuha. Ang mga doktor ni pasabot nga talagsaon ra kayo kini nga insidente apan posible kung matulon ang liso og wala matudaw og sakto. Kung ang uban magtanom og pag-asas kasing-kasing, alayo ra kayo ni. Apan siya literal gayon nga nagtanom og kamati sa tiyan. Busa sa sunod higop ninyo sa sabaw o kilaw sa kamatis, siguruha nga walay hilaw nga liso nga musuod kay basin kung ikaw na usab ang musunod.